Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako inyong higalang Bisaya, igsuon ninyo Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Karong hapon sa Bisaya gyud, ang pagtubag sa Bisaya gyud sa hangyo sa mga magtutudlo sa La Fortuna Elementary School sa probinsya sa Bukidnon. Iambit pod ni Sangguniang Kabataang Barangay Kalindagan, Dumaguete, Chairman Ken Patrick Du ang ilang programa para sa mga kabatanunan. Bagong Malasakit Center update ang hetod kanato ni Asik Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug sa atong Bisaya Escapade. Ubanimi sa among paglibot sa Silop Cave sa Surigao City, puno sa serbisyo gyud, serbisyo publiko ug inspirasyon ang among ihatag kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pud mapanminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud page, Facebook page. Pwede sad makontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0947-486-0291. Like, share, and message na dayon. Magsugod ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, subay sa pagsaulog sa 500 years victory at Mactan, ang Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Commission may pahigayon og cultural heritage mapping pinaagi sa duha ka adlaw nga seminar workshop nga gilakipan sa mga lain-laing barangay sa Lapu-Lapu City ug non-government organizations. Ang mga partisipante gihatagan og tahas sa pag-research ug mapping sa ilang isig ka barangay ug ang ilang mga nakuhang outputs ipresenta sa ikaduhang adlaw sa workshop. Sa Region 10, may pahigayon o ocular site inspection si Communications Secretary Martin Andanar sa ipahimo niining National Government Communication Academy sa Northern Bukidnon State College sa Manolo Fortich, Bukidnon. Anaa sa maong higayon ang amhan si Mayor Clive D. Quino, NBSC School President Catherine Ruwin C. Almaden, PIA Regional Director Franklin Gumapon, uban sa staff niini upipila ka mga importanteng personahe nga makipagtambayayong sa maong pagatukuron nga proyekto. Kini ug madamlag ang pinakaunang Government Communication Academy sa entero Pilipinas. Sa Region 13, ipangunahan ni National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada Jr. ang groundbreaking ceremony sa Surigao Hills Village, usa ka housing project na adunay inisyal nga budget nga 400 million pesos para sa pag-ayo o konstruksyon sa 300 ka units sa one-story duplex na kabalayan sa mga regular na empleyado sa Kapitolyo sa may Barangay Kanyog, Surigao City. Ang maong kaliyukan gitambungan ni Surigao del Norte Governor Francisco Matugas, Vice Governor Eddie Gokyangge Jr. ug mga opisyalis sa probinsya. Daghang salamat, Jay. Buwan sa Enero, ulahin natong gibisita ang La Fortuna Elementary School sa Impasugong, Bukidnon para sa atong bond paper gift project. Tungod ani, nahimo kining dalan alang sa dugang pa na hangyo sa principal sa eskwelahan na si Nicomedes Oculares aron iduol ang ilang jutay na hangyo sa atong Operation Tabang. Let us watch this. Ulahin among gibisita ni atong buwan sa Enero ang La Fortuna Elementary School sa munisipalidad sa Impasugong, Bukidnon aron ihatod sa mga magtutudlo ang tabang ilalom sa bond paper gift project. Sa nahimong pagbisita sa tungaan, nahimo kining tulay aron mahatag ang lain panggamay na hangyo sa principal na si Nicomedes Oculares aron mahatagan og mga sanina og tsinelas, dili lamang ang mga tinunan, apil na usab ang ilang mga ginikanan. Tungod ani, nangandam ang Bisaya gyud og simpleng sorpresa sa mga magtutudlo ug estudyante sa tabang nila Jerry Chris Ilogan, Evelyn Hines ug Myla Magalos atong nahatdan og abag ang mga bata. Going nami sa Impasugong, Bukidnon para maghatag og gamay nga hinabang para sa La Fortuna Elementary School para sa mga estudyante nila. 8 o'clock na mga magbiyahe mi mga 45 to 1 hour. Anak kalayo. Among gibalikan kay nagsaad mi dito nga maghatag mi og sleeper sa mga bata dito. Init ang pagdawat nila kanato
Dili lamang mga teachers, lakip na usab ang mga ginikanan na giubanan ang ilang mga anak na benepisyaryo sa atong programa. Sa simpleng tabang na atong gihatag sa mga bata, makita nato sa ilang mga pahiyom ang ilang kalipay. In behalf sa akong mga kauban ug sa among principal nga si Nicodemus Ocularis, ako mapasalamaton gayod sa tigdumala aning Bisaya gyud kanimo sir nga nagdonate aning mga slipper sa pupils. Salamat kaayo. Daghang salamat sa Bisaya gyud. Dakol ha salamat. Paimo sir ha nagbulig. Nagila ta ina mga tsinelas para sa mga kabataan sa La Fortuna Elementary School. Labi na sa Bisaya gyud nga nagdala diri sa mga tsinelas ug sa mga ukay-ukay nga dili para lang sa mga kabataan kundi pati na sa mga ginikanan. Dakol tungkay salamat. Salamat! Bisaya yun! Salamat sa mga magtutudlo sa La Fortuna Elementary School sa inyong walang undang na pagsalig. Saludo gyud mi sa inyo. Pagbarug isip kaduhang ginikanan sa mga estudyante. Ug alang kadinyo mga mahal namong estudyante, kugilang maabot lagi ninyo ang inyong pangandoy. Bisaya bayata, fighter jud ta. Sa atong pagbalik, atong tan-awon ang istorya sa atong natabangan sa Malasakit Center ug aron iambit ang ilang programa para sa mga kabatanunan. Atong makauban si Barangay Kalindagan, Dumaguete City, Sangguniang Kabataan Chairman Ken Patrick Du. Tutok lang, we will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Ana-ana sa usa ka gatos ang Malasakit Center sa nasod. Tungod ani mas maabot na nato ang mga kababayan natong nanginahanlan og medical financial assistance tungod ani nga programa sa kagamhanan. Ug karong hapon atong makauban pagbalik si ASEC Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas sa iyang Malasakit Center update. Mayong hapon kanimo diha, ASEC Janji. Daghang salamat, Sec Martin. Walay undang ang atong pagserbisyo sa publiko tungod kay human sa atong ika-100 nga Malasakit Center, lain na usab nga Malasakit Center ang gidugang ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senator Kuya Bongo para sa mga Pilipino. Ang 101st Malasakit Center nga giablihan para sa taga Ilocos Norte. Anaa kini mahimutang sa Governor Roque B. Ablan Senior Memorial Hospital sa Lawag City. Gitambungan kini sa amahan sa Malasakit Center nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo uban sa iyahang kaabag sa pagkatap sa mga Malasakit Center, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Gitunol usab ngadto sa mga opisyal sa hospital ang tseke isip labing una sa binuwan nga funding gikan sa Socio-Civic Fund sa Office of the President para sa mga Malasakit Centers. 54 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Mauna kini ang ika-55th Malasakit Center sa Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Samtang usa ka pasyente nga adunay tumor sa iyang tiyan ang gitabangan sa Malasakit Center aron maoperahan. Si Kuya Jose nga taga Dakbayan sa Lapu-Lapu City nakapahimulos sa financial nga tabang sa Malasakit Center sa Lapu-Lapu City District Hospital. Ania si Kuya Jose Orsang. Unsa gani ka sir? Unsa sakit nimo? Tumor Tumor sa unsa sir? sa sis ba tumor na kadon ko sa sakit ko kay mga 5 na pagkatuig Asa dapit sir? lalo sa kong tiyan. Okay.
Diin man ka nga ospital gisulod, sir. Kaya lang ko sa Karahay kay na may malasakit da sa district. Okay, pila imong bill, sir? Mga 50 gito. Yan amoy nabayaran, sir. Na gamay ra. Ang tambal ra. Ang tambal na ko may dako-dako gid. Oh. Na milong gid kapin. Okay, pero si malasakit na katabang yun. Oh, Ka nga nung, kisa may nakasulti nimo, sir, nga na malasakit, sir. sa mura pong mga silingan nga kailaban pangutan na lang ko kay nan kamot po ko na makuha akong tumor diri ba kay maglisod og ginawa. Mao kadto si Kuya Jose Orsang taga Lapu-Lapu City, usa sa mga beneficiaries sa Malasakit Center. Si Kuya Jose usa lang sa libuan ka mga Pilipino matagbuan nga nanginahanglan og financial medical assistance og natabangan sa Malasakit Center. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzalez. Maayong hapon. Thank you so much sa imong Malasakit Center update sa Asek Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Niadtong Enero, ulahin natong gibisita sa Dumaguete City og diri atong nasayran napadayon ang hugot na implementasyon sa lokal na kagamhanan sa Minimum Health and Safety Protocol tungod gihapon sa COVID-19. Busa, kumustaw nato og susihon ang mga proyekto o programa sa Sangguniang Kabataang Barangay Kalindagan, Dumaguete City. Kauban nato karon si SK Chairman Ken Patrick Du. Mayong hapon, Ken. Mayong hapon, Secretary Martin. Ken, tungod sa istriktong implementasyon sa Minimum Health Protocol sa inyong lungsod, padayon usab nga gipatuman ang curfew, diin pwede lang mo gawas hantod alas 10 sa gabi. Sa inyong barangay, kumusta sad ang pagdawat ani sa inyong mga kabatan-unan? To be honest, Secretary, daghan lang gihapon ang dili motuman ni ini, ilabi na sa pagsuot og face mask o sa dili paggawas sa mga balay sa alas 10 sa gabi. Maong pasalamat mi sa city government o mga barangay council o barangay tanods nga kada gabi ga ronda mo check og mamuyag o gapasalamat pud mi sa among mga BHW o among mga nurses nga kada adlaw ga-remind sa mga tawo nga dapat siguraduhon ang kanilang safety o pasalamat pud mi sa mga ga-report kada adlaw sa ilang mga silingan kay gapasabot kini nga na sila'y pakabana para sa ilang kaugalingon o sa ilang palibot. Nakita nato na aktibo ang mga kabatan-unan sa inyong barangay sa pag-apil sa inyong mga non-contact sport and activities. Can you share kung unsa pod ni nga mga aktibidad ug unsa natabang sad ang nahatag ani nila? Atong mga niaging bulan, Secretary, nisulay mi og mga activity nga pwede mapuli sa kadtong pwede sa una atong wala pay COVID. Atong panahon sa ECQ, ang among council inubanan sa mga youth volunteers dapat si Ugda og mobile palengke nga gatuyo kada adlaw, mamaligya og mga utanon ug ubang mapalit sa mga tawo aron maminos ang ilang paggawas ug pag-agto sa tiangge. Haron usad mawala ang mga kaboring sa mga batanon sa among barangay. Pasiugda kami og mga online tournaments para sa mga mobile apps. O agiapilan namo ni og criteria nga dapat mo pasa sila og mga suggestions ug ilang ganahan nga proyekto para sa mga barangay. Nakig-partner pud mi og mga NGOs nga ga-focus og mga relevant causes para sa Forge Inc. nga nag-focus og human trafficking, labi na nga bisag na sa pandemic, dili Japon malikayan nga nay mga biktima niini. Ni partner pud ang among barangay sa Rotary Club Dumaguete aron mokuha og mga volunteer tutors para sa mga elementary pupils nga maglisod og answer silang modules kay sa mga nakadaghang mga factors. Ang among council ga-maintain ra nga og gipilang kamutan namo nga kada month naami bisag usa ka activity para dili mi mapangita sa among mga kabatan-unan sa mga barangay. Ken, kanus alang napasa sa inyong federasyon ang education assistance sa matag barangay sa inyong dakbayan. Pwede nimo i-share ang mga criteria para sa mga gusto mo apil ani? Last session namo sa federation, sir, amo lang gi-introduce sa naglaing-laing SK chairperson sa mga barangay sa Dumaguete ang kaning proyekto nga
scholarship program or assistance para sa mga estudyante. Kung nagpasalamat kami nga ang among mga kaubang SK chairs sa Dumaguete, positibo ang ilang reaksyon o ilang gidawat kini nga proyekto. Para sa criteria, sir, amo pang gi-finalize, pero ang among nasabutan kay dapat ang estudyante, residente sa barangay, wali hagbong ang grado o willing motabang sa mga activity sa barangay para sa ilang return service. Mao lang, sir. Karong 2021, unsa may atangan ng mga programa sa mga kabatanunan sa Barangay Kalindagan? Karong 2021, Secretary, ang among mga plano is una, pagtabang Japon sa atong mga estudyante nga online students para mag-provide mig assistance kanila pareha sa pagpahigayon o pre-printing sa barangay hall, scheduled tutor sessions o kamustahan or kapian sessions para makabalo mis ilang kahintang. Gaplano sad mi nga magtukod og learning hub sa barangay o mag-install og bisag tulo sa ka computers sa among pagsugod para sa mga estudyanteng dili kaya ang maka-afford og computer sa ilang balay o ang internet. Ikaduwa, kay usaman ni sa coastal area sa barangay sa city, among SK Council nga nakabantay nga nagkadaghan ang mga basura sa dagat. Maong among naplanuhan nga ibalik among monthly coastal cleanup na dapat masunod ra gihapon ang health protocol, so sugdan sa namo ni kamera nga SK Council. Ikatulo, kay wala pa man na panon ni COVID, magpahigayon sa mga webinars nga mag-raise awareness sa mga batanon para sa mga topics nga mental health awareness, teenage pregnancy o anti-drug abuse o guban pang mga relevant topics para sa mga batanon. Mao lang, Secretary. Ken, mensahe na lang sa imong mga fellow youth diha sa inyong barangay. Akong mensahe para sa kabatanunan, gatuo Japon may nga kita ang pag-asa sa bayan. Dili na to usika ng mga higayon nga pwede tang makatabang sa atong katilingban. Atong iabri atong mga mata o kasing-kasing nga maakil bisag sa mga gamay nga mga paagi na makasulbad og mga problema sa atong komunidad. O lastly, always stay safe and healthy. Always observe the health protocols provided by our doctors and nurses. Mga lang, Secretary. Daghang kaayong salamat sa imong oras ang Guniang Kabataan, Chairman Barangay Kalindagan, Dumaguete City, Ken Patrick Du. Don't go away, Bisaya Gyud will be right back. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Pero na, same month before magpandemya, andam na kaayo ka sa laag ninyo sa imong pamilya o mga barkada. Pero karon, tungod kay dili pa man pwede, kami na lang ang magsuroy para ninyo. Aron pag pwede na, kabalo na dayon mo sa inyong sunod na laagan. Sa mga Bisaya, bisitaw nato karon ang Silop Cave sa Surigao City. Tara! Gibisita nato ang sikat na tourist destination sa Barangay Silop, Surigao City. Diin makita ang 14 ka mga langob na libo ka tuig ang milabay una na porma, ang Silop Cave System. Una tamo diretso sa langob, mihapit ang Bisaya Gyud team sa Barangay Hall aron mo pailalom sa checking ug orientation. Gidawat ang atong team ni Kapitan Florencio Madula Lacabra aron hatagan ta og kaalaman sa mga langob sa ilang barangay. Natawag ini ng silop, dumikan kay ang silop, daghan na mga dito ba lumag. Og sa ang silop ingandan na barangay silop, kaya namo din daghan mga underground ba na lumag. Ingandan ng silop. Karon nako pinakami. Karon kita nako pinakami kaya naman yung pamilya. So napagyapon kami ang dito kami sa dito na
Malaga dyan, magmas, di magpanaw-panaw sa tanggol mas. Kauban ang mga tourist guide sa barangay sa panguna ni Noong Robert Gohild gidalata ngadto sa duha ka langob. Pero bago pamantam milahos, naghatag una kini og mga do's and don'ts sa mga musulod. Bago makaabot sa langob, sakon una ang 129 steps na hagdan ug una natong giagian ang Guano Cave. Limitado lang ang pwedeng musulod sa maong langob ug puros mga professional cavers lamang ang gatugutan. Sulti pa ni Robert, aduna kini laing baho ug gabuga kini og gas. Sa dami ng bats dyan, baka masupukit ang tao sa amoy, ang baho. Unya, tsaka yung daanan way inside is very talagang napakahirap. So hindi namin inaalaw dito ang mga except those cavers. Yung cavers talaga pwede. Pero sa mga bisita like you, doon lang tayo sa mga medyo madali-dali ang daan. Sunod natong giadtuan ang Basa Cave. Diin diri pwedeng musulod ang mga beginners. Kaya pangalanan ni Basa Cave kay bisan kuan ma'am, bisan dili uyan. It's always wet ang ilalim. Pero wala namang tubig, wet lang na talaga siya parati. Nandito na tayo sa first chamber of this cave. Ngayon, ito ang tawag po nito is stalactite, a drapery kind of stalactite, drapery or a curtain type of stalactite, parang cortina siya. Ngayon, bawal po itong hawakan. The moment mahawakan mo to, madudumihan, masisira siya. Especially kung wala po tayong guantes, pag mahawakan yan, katulad nito, walang guantes, mahawakan mo yan, ang kamay natin is oily. An oily part of our hands, malilipat po dito. Mapapasok yan sa mga pores niya. Ngayon, ang tubig, hindi na po siya papasok sa loob. So, it causes na madadamage siya, mamamatay. So, bawal po talaga siyang hawakan. Ito na po yung malaking stalagmite. Alam po ba ninyo ang tubo nito? 1.5 cm per year o 3 mm per year. Per year ha. So, it takes time. Magkaroon siguro ng million years para makarating na katulad niyan. Kung mag-abot na sila, column pillar na ang tawag po niyan. Ngayon yung bus naman na tinatawag na yung mga buhangin, mag-force naman pababa. Pababa yun until mabubuo na siya na katulad dito. So, hindi basta-basta na mabuo ang kuba na diretsong agad ganito. Hindi po. Ang talaga yun, yung tubig nakakatulong. Dahil yung tubig na yun na pumapatak diyan sa baba, yun magpo-force naman pababa, paanihin yung lupa na mag-ano sila sa ilalim. So, talagang bliss kami na marami kaming kuba dito. Duha pa lang na sa 14 na langob na atong napakita. Dili lang adventure para sa magbarkada ang dala sa atong pagsulod. Napagyud kay matunan. Usa sa inyong mga bucket list, hilakip na ang Silop Cave System sa Surigao City. Sa mga hilig og hiking, caving o physical adventure, i-appeal na dayon ng Silop Cave sa inyong listahan. Ug magkita-kita ta dito. Okay? Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, si Sangguniang Kabataan Barangay Kalindagan, Dumaguete City Chairman Ken Patrick Du, kang Asik Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, mga magtutudlo o estudyante sa La Fortuna Elementary School o sa Surigao City Tourism Office labi na kang Kapitan Florencio La Cabra ng Barangay Silop o sa ilang mga tourist guide. Magkita-kita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramin Manila, DYHP 612 Aramin Cebu, DXCC 828 Aramin Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramin Butuan, DXRS 918 Aramin Surigao. Ug matanaw sa social media platform sa Aramin Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291. Like, share, and message dayon. Ako inyong higsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping permi mag-ampo o magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud.
juday. Giat juday, giat juday, giat juday. Sige lang. Giat juday, giat juday. Sige lang. Giat juday, giat juday. Sige lang. Giat juday, giat juday.